Maayong adlaw mga kabanat. Naratong sudan mga kabanat oh. Lord, salamat sa food. Nya, sige ulat mga bay. Banat po ta mga bay. Bulad mga bay oh. Nga galay. Isda. Nga di shout out mga kabanat. Shout out idol. Kang Emily watching from Davao. Hi Davao, hello. Marita Apilasio from Bagbagin, Caloocan, Maynila. Yes idol, Bisaya ko. Shout out sa imo. Diya sa Maynila. Namron, Kabadbaran City, Mindanao. Oh, from Kabadbaran. Shout out Namron. Kyle Nehemia Dakol, Kabanganan. Watching from Qatar. OFW oy. Amping mo diha mga idol kay di ba mo taga diha kaon jud sa saktong oras. Kay Idol Jane Santos from Tagaytay. Shout out ma'am, salamat. Salamat sa inyong tanan, sa inyong suporta. Kaon ta mga idol. Lamig sa ning kalay oh. Salamat sa inyong pagsunod sa kuha. Pwede ko ninyo i-follow idol sa FB page na ko og sa kuan. YT channel. Dayon sa taktak kabalo naman mo unsa lang nga app. Pareha ra nga ngalan. Kabana TV 0.8 tanan. Mo ni mga account nako. FB page, taktak, dayon YT channel. Pwede ko ninyo i-follow dito mga idol kung gusto ninyo. Salamat. God bless na tong tanan. Kaon ta. Enggak. Para sa inyo mga kabanat.